kining pagdeklarar ni Hesus nga siya mao ang pultahan, nga siya sad ang maayong magbalantay nga misulod sa pultahan. Murag lisod imagino, no? Ingon siya, ako maayong magbalantay, muagi gyud ko sa pultahan, kanang mukatkat gikan sa kilid, mao na siya kawatan. So ang nag-una kuno niya mga kawatan, kay nangatkat sa kilid, siya ni agi gyud sa pultahan. Nya kinsa man sad ang pultahan, ingon siya, ako mao ang pultahan. Lingi ay mong tupad na kasabot ka na. Lisod sa no. Ako bitaw galisod sa ko, tabang-tabangan lang ni nato, ha. Ambot unsaon ni pagsabot, pero ang kuan manggod, ang gihisgutan dinhi mao ang pagluwas sa makasasala. Ang karnero nga gitawag ni Hesus nga nabutang siyang turel, mao ang mga karnero nga naluwas kadto bang kamaunang mamati niya. Dili pwede ang tao nga makasala atong luwason pinaagi og dili Diosnon nga paagi. Nya unsa may Diosnong paagi, ang gauna gyud diha ang pagkamahigugmaon. Kana bang mutudlo ka, mokorek og mugiya ka sa usa ka tawo, dili ginamit ang gugma, kawatan ka. Gugma gyud mao gina siya, kay ang pultahan manggod sa tao mao ang iyang kasing-kasing. Makasuod gani kas kasing-kasing sa usa ka tawo, musunod na siya nimo. Di gani ka kasulod siyang kasing-kasing, musupak gid na. Ya unsa may makapasulod sa kasing-kasing, kana ra jong gugma. Mao ra gyud makaabli sa kasing-kasing. Kinsa dinhing mga asawaha na makasiguro gyud nga nakasuod siya sa kasing-kasing sa iyang bana. Tasa ka mo? Naiusa ni dare yun. Sige. Ilhan na nimo kay ang imong bana magsige ginagsunod sa tanan nimong isulti. Ana, di gina mo supak. Di gin mo ana mag-away. Kinsa dinhing mga banaha nga makasiguro gyud nga nakasud gyud siya kasing-kasing sa iyang asawa, tas kamot. Ana sa ni isa mga tulo ka buok mga hambugiro kay tanan. Amo lagi gyapon na isukdanan nga di na gyud mo mag-away, magkasinabtan na gyud kay nga naman kanunay mang nakasabot kay gugma may gigamit. Unsa may mukatkat kanang katkat kanang mugamit kag kasuko, kana bang mudritso kag ingon ay rugtuon akong buanga ka. Mo ugkong in town ana, no, ugkong kibaw ka, bantay la kanako. Kana imo na nang gilaktod. Kamo mga ginikanan, sulay sa ninyong sod ang kasing-kasing sa inyong anak, kay mao ra ba na sila inyong mga karnero. Kinsa dinhing ginikanana nga moingon gyud pader, ako nakasod yung kasing-kasing sa akong mga anak. Tasa ka ba? Ilhanan ninyo kay kang inyong mga anak di gina magkusmod ang naong. Inigabot ninyo kanunay ginang malipayon. Nya di yun mo magyaw-yaw, di mo magsigig panaway nila, di mo magsigig pangoreksyon. Mo ba na inyong gibuhat? Congratulations sa ni Isa. Pero magsige na kayo mogyaw-yaw, magsige na mong pangoreksyon, niya ang inyong anak magkusmod ng naong, pero musunod, pero gakusmod ang naong, kana wa na mo kasod anas kasing-kasing ng laktod na mo, gikawat na ninyo ang ilang free will. Kani man kung atong free will, mao ni kawaton si Yawa. Niya, unsa man pagkawat si Yawa, iyatang danihon sa pagsupak-supak sa Ginoo. Mangita ginang Yawa o dali sayon laktod nga paagi. Sama na bang mga manag-uyab unsa may
agianan padulong sa kabalaan sa ilang gugma. Naa diha ang truth and purity. Kung mapuy anas manag-uyab, niya maminyo sila nga ang gibasihan truth and purity sa ato paniagi sila pultahan padulong sa kaminyoon. Pero kung ang ilang gibasihan sa pagminyo nabuntis ang babae, wa na, gikawat na, kay ang gibasihan mauman ang sala. Muna kung ako'y pangutanon, labi nagkaila ko, niya muingon dayon nabuntis ko, Father, niya magminyo, may muingon dyan ko, ay sa mo pagminyo. Kay pangutanon ti ka, o wa pa ka mabuntis karon, magminyo ka, sa dili. Ang laki sa pangutanon ako, o wa pa ni mabuntis imong uyab, magminyo ka mo karon sa dili, papader nako, kaklaro, anak, inyong gilaktod, dili truth and purity. I-restore usa ang kamatuoran. Yan sa man pag-restore sa mga manag-uyab sa kamatuoran, mubalik sila sa pagkamanag-uyab, magbasol sa ilang mga sala, maghinulsol. Unya, human, dili na sila maghinikapay nga murag minyo, magdog og higda, magsigig sex. Wa na na, basula na na nila. Unya, human, pakatawhon ang bata. Pakatawhon. Unya, inikataos bata, butangan pagyog mga 10 minus o sa katuig. Aron nga makapamalandong yun, marelax na. Kay doon na naman sa kay adjustment aning nag-atiman kag bata. Hangtod, marelax. Ika-relax na, hala, pamalandong. Wa na mo'y hikapay, wa na mo'y sex, na ang purity, nabalik na ang kamatuoran, nga dalaga mong ulitaw, o niya dayon, nagpabilin man ang inyong gugma sa usag-usa, nagpabilin man ang inyong kasibot nga magpakasal, dili tungod kay naanay bata, dili tungod kay naanay nahitabo, kung dili nakita na gyud ninyo nga kini human sa atong pagbasol, human sa atong pag-restore sa atong purity, nilutaw nga magminyo gyud ko nimo. Ana, aminyo dayon, di gyud mo magmahay ana. Pero kasagaran sa akong nahibawan nga buntis nga nagpakasal na inig kaminyo pagkatungason. Aw na mo sa Ginoo ba nakalampos pero tungason kayo. Ilingay mong tupad. Naon sa gibasihan nimo pagminyo nimo. Naon sa imong gibasihan ang pagkabuntis, ang pagkapuyo-puyo, tungason kayo. Lagi. Mauna nga niingon si Jesus, ako mao ang pultahan. Diri sa unang pagbasa, si Pedro nga nagtuman sa sugo ni Jesus, gisaway siya. Nganong nakigtipon man ka ang mga tao nga dili limpyo. Ingon si Pedro, ako sad gahuna-huna sa kuha ng hugaw og limpyo. Pero giingnan man kus Ginoo nga ayaw isipang hugaw ang akong gihimong limpyo. Sa to pang makalimpyo ang Ginoo ra gyud. Kung sundo na tong Ginoo, limpyo gyud ta. Pero kita lay maglimpyo-limpyo, hugaw. Ana. Niya unsa may timailhan na nagsunod tas Ginoo, kana gyong pagka alinggat nato ba nga maglikay ta sa sala. Nya unsa man say timailhan nga naglikay na ta sa sala, ilingi ay mong tupad. Na kay sa unsa may timailhan nga naglikay na ta or nakalikay na ta sa sala, matud pa diri sa atong tubag sa Salmo. Sa atong tubag, giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios, magsige na kag pangita o Ginoo. Bisag wa pa kakainom og tubig, okay ra. Bisag wa kay kaon, okay ra. Bisag wa kay kwarta, okay ra. Bisag sawayon ta, okay ra. Bisan pag mapubrita, okay ra gyud. Di na ta maratol ana. Ngano man ang ato ra gyong gipangita, mao ra gyud ang Ginoo.
Kay pasabot ug wa na kay sala ang imong kalag ug ang Ginoo suod na kaayo. Nya mao na ang katagbawan. Last nga lingi ing na okay ra kag way kwarta. Ana kay usahay ra ba ang atong gipangita kwarta. Unya ang Ginoo ato pag yung gamiton aron ta makakwarta. Nya unsa may atong kasagaran nga igamit sa Ginoo para makakwarta, ipamagic natos Ginoo ang atong mga panginahanglag kwarta. Ginoo, Ginoo tagaay kog trabaho. Ginoo makadaog ta kog loto. Ginoo unsa pa nang uban, mabayran ko na ning akong utang. Ginoo maka-abroad unta ko. Nay uban, Ginoo makauyab unta kog foreigner aron maluwas ko aning akong panginahanglan. Ana manglaktod ba? Na pinpal-pinpal na lang. Sus di pay labi nagnapaangkan o niya gibiyaan sas nakapaanak. Ari na lang ta mangita ning foreigner kay pabuhion tanis bata. Ana ngadto dayon. Kwarta ang gipangita. Dili Ginoo pasabot naglunang pakasasala. Kinsa ninyo dinhi ang magrosaryo gyud kada adlaw unya di gyud ka katog og dili ka karosaryo tas kamot arang-arang kay naay tunga-tunga. Kinsa dinhi ninyo ang mopalit gyud slot kada semana nya di gyud ka mahimutan kung di ka kapalit tas kamot. Naay usa nga ni isa ang uban wa ngano na tungod kay sus ang kwarta pa dir ipapalit ning bugas, sus pa dir ang kwarta na mao ginay ato na nga kanang naang para pang Ginoo, para pang simbahan kaning slat-slat nato dinhi para ibayad sa kumbento, kaning SBF dag tag 500, kining DCHS tag 200. Ay unya na kay unahon ta gining bugas, unahon taning makaon. Ang imong gipangita dili pa Ginoo. Ang imong gipangita mao pa ang lawasnon nga panginahanglan. Naa pa kay sala kay nahimo man kang lawasnon. Mo na matud pa ni Kristo kinahanglan moagi mo nako. I am the way, the truth and life. Doon na pa ba kay pangitaon kung naana nimo ang way, naana nimo ang truth, naana nimo ang life, wala ka nang hahanapin pa. Everything will follow. Ayaw palipat basig sige kag pangitag kwarta nya imong gisalikway ang tuburan sa tanang grasya. Nay kuyaw kayo no? Sige manindog na ta. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa atong amahan kinsa nahigugma ug nag-alima kanato kanunay. Muingon kita, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo dungga ang among mga pagampo. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, ang piniling magbalantay sa Dios, mangulo kanato ngadto sa mga dalang matarong, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga matuohong Kristohanon, mamahimong usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang atong mga kabatanunan magkinabuhi og hingpit nga magpuyo pinaagi sa ilang kamatinud-anon ngadto sa maayong magbalantay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos mosalig diha kang Hesus ang maayong magbalantay nga mianhi aron pagluwas sa nawalang mga karnero, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta
sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang o alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangamatay, agi sa ganghaan sa turel sa karnero, magsadya uban sa magbalantay sa ilang mga kalag, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pagamyo. Amahan, gidala mo kami subay sa matarong nga agianan. Dawata kining among pangamuyo nga gituboy nga kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.